Panana po ta ning ako ang lamisa niya saging kita nyo saging hilaw atong gihimo og atong gipanitan kaya ato ni himuon og gitawag og banana chip. Okay, kini nga pagkaon nindot ni sa mga adunay mga problema sa panglawas, no, kay labi nagtaas kag sugar, dili ni makapa-increase og sugar, no, maka-control ni sa sugar nga di mo taas og napoy mga benepisyo ani para sa atong kalawasan. Og kini nga kung yung mga pagkaon gihimo ayon mo katingala nga ano yung ani pirmi kung himuon kanang mga pagkaong tab-ang kanang way asukal gyud kay tungod na sa ako ang ipamati, no, ug ako pong ipahinumdum sa uban nga makatabang puta nga di sila mukaog tamis o makita sila natong hinimo nga naa dayon ani nga dili po ningo gutom bisag watay kwarta, no, ug minus ta sa budget ug ilabi na naa kay ipamati bisan pagdaghang kag budget pero focus ang kaon og ingon ani kay ngano naaman daghan ang benepisyo ani sa ato ang lawas nga di mo saka o lumaminto ang atong pamati aning itong panglawas, no, kay labi nagdiabetes kini saging lami yun o kanang mga ubang pang kamote o sa mga root crops ba mo na ikinahanglan sa atong panglawas makaigsoona, no, o ikaduha pod og minus sa budget nya watay kapalit kini na lang busog pa ang ato lang ali nga pahinumdum ko sa mga parihan nako nga gawas sa daghang kwarta diha palit mo atong mga cake diha ug pa mo mga pamati diha kagsunan pwede lang inyong gusto mo ay matuman pero kining natay gipamati di man atong gusto may matuman kundi ang atong lawas may nanginhanglan og mga ani nga pagkaon, no, kanang minus og glycemic index mao man na tinag-ing na punawa sa mga dinungog ba sa mga taong na ay mga pamati nakakuha sila ng mga terminuha nga glycemic index para na sa mga di mo saka ang itong di mo spike ang ato ang sugar spike mao ba na basta kay nguna na ang mga terminology nga gipanggamit nila ba kayong tag-ing buta mga kaisonan okay na nakuha tag sikwati nga way kamay na mga kaisonan kay ato lagi proteher sa atong panglawas nga di mo saka nga ato ang sugar okay mo ni atong kanunon nga mga kaisonan nga delikado sa ato ang pamati, no, ani mo adapt na lang tani mga pagkauna bahalag maingon tag dili lami pero panako lami na maglaganahan ko ani no, saging mga tabang ba kamote nga pero ang akong gigamit ani nga oil kanang vegetable oil kanang matud pa nila kanang canola oil, no, para di mo dugang atong no cholesterol mga aron di po musaka nga atong cholesterol. Okay mo na atong likayan ko, no, ay sige tag prito nya ang gamit ng mga mantika nga kasi nga kanang tawag og sa mga mantika diha nga mga kadaot po sa panglawas di po ta na mo gamit ng mga natural nga mantika ari po ta sa mga labing maayo ang tao kanang olive oil, no, mahal pud kayo pod